Nanang, anda kadwa kasi Mang Boy. Ni Gina. Gina, ninanang ko. Ha? Naimbang nga oras yun, Nana. Asino nga ito yung kanuwang anak ko? Nobiyak nanang. Ha? Ay, pakawanag. Nanang, anya kay ka di? Ay, Jack, ang buti sa wag. Maulawag itikas na nga aramidon, Bray. Ha? Ay, salaki! Ha? Di kayo man pasalsali dito. Ay, nini. Hey! Nala, sumbertan Gina. Yam amu ka kanitatan ko. Di naksamat kayat ni Nanang mo aparakan ka, Brent. Kayat na ka. Style na lang da dyan. Manot tawan mo mater nga ay Gina, balasang ka. 25 kon, tata. Agkatawanan kayo magkayam ka ni Brent. Tatang ko na maong kasawa kayong tumad lang, iti anak may. Nabayag kayo kanay nga gayan ayat, iti anak may. Wen, tata. Nabayagan akayat na kay pasyar dito eh. Nga mabay na. Iso nga, itala ngay manugutak. Pagbainam kumangay, kat saan kami matabak ng balasang ka. Irwam mo tibagim dito balay, ta bumalay kan tumitin dito. Anya mo dagito yung kaldiraw? Nagningisit? Awang pa'y limpyo kada kayo ang kaldiraw? Nagningisit kayo? Kasla kang isit tigugot, jayam amo. Sige, tatang. Tay naktulungan ni Nanang aglinis sa kusina. Ayos na, bay-bay, amon di inayaw. Di na mutla kaya tiyag patulong na jay. Iso abaya amaw. Di mo man pagpakitaan itinasaya at DJ Agina, sika, atong. Nay, nagalas ka tikas tang ibagbagamaw. Taapay mo't ngay. Kagurgurak DJ babae. Puli tayo tinapu daw. Ngam nalitom ginapilit anak mo. Saan nga agpampanunot DJ Brent? Di ka man agoy uyaw pa kahit sana nasaya at tikas ta. Anya nga raw ti maramidam no iso ti kayat ti anak ta. Ay, basta, manjak DJ babae para kini Brent. Di kumamuk maibagay iti kinagwapo na ati pilyin na. Anya mo DJ ngay. No akuyog da, kasla katulong na. Oo na yan, tikas ta pa nagsasaw. Agbasbasol kay tikas ta nga aramidam pilar. Tanangem ti pa nagsasaom. Ta mga nulamutem to dagita nga ibagbagam. Pagawid mo na dya babae, Brent. Uray anyat aramidam. Jak kayat aparaking ka. Nasingpet kan nagagad ni Gina nanang. Ay ayat ag tinobyak. Apay, anyat impakpakan na king kaaya. Tapag tatak ko ng launay. Nasingpet ni Gina. Nasingpat itaa. Tadamdam mo yung pailaang. Ngamintun agbayag. Sigurado arumwar mo lang ti puno aburik na. Saan ang mapagtalkan ti rupa na. Adayo tirik na kinkwa na. Nangisit nga main. Tayo kumamot iba sa ritilangan ti ugali na ananang. Atap yu lang dayta. Basta, jak kayat nukunak. Manjak, Brent. Anyabat kan dyan sangpat dyan anak mo anobya nakabagis. Dilakat nakapili mat ni tinasaysaya at ngamday jay. Kaslang nga ron maibusan iti babae. Magibabain di ka anakam. Kakaiso nagawan puli tayo analitam. Kas jay matipinili na. Nga ron nalitlit ang paingam di likod ti kaldiro may. Hay, problema nga raw nung kasano ang pagsinaag ida ka bagays. Diritsa jay babain kabagis. Ibaga maadi mo kayat apara iti anak mo. Kat nibayaw atong ngay. Kaya't nakadiday jay ababaeng agbalin amanugang. Hay, masuruna nga raw. Tanagsaya at din ti panakilangin na kinkwana. Kunak nga ron adi na kumakasasao. Tapno makarik na day jay ababaay. Nagwapo ni Brent akaanakak. Jay kumamat presentable ti bilyan na. Jay may bagay kan kuana. Bagbaga am tuman di ka anakam kabagis. Tano siya, di nakdengdenggan. Takasanaw, panuynuyan mo di amana. Ay, masuruna. At datay kaanakan nila kay kuabalasang. Napintas, napudaw ken natayag a babae. Asino akaanakan na? Jay ngay anak ni pagsusi nga ijay kabagi nga ili. Kanayon nga umay agpasyar ija balay day jay. Aya, alaman nga raw.
Ipaaram tanto kini Brent kabagis. Lakay, umay kayon, tamangan tayon. Nay, nakagao ka mo't gaya may. Magantay nga ruday tanay. Dapay papanak. Aday ta ti plato, atong. Nay, kurang magtin-display na plataw. Upat tayo ngam tal-talumat tinakaparada plataw. Kita lu tayo maa talaga. Dagiti napupudaw laang timangan. Ay, oo na yan. Di kasta pa nagsasaong pilar. Di ka man nagkasta-kasta. Masakitan mo tayo, manugang tano mangag na ka. Manugang mo asasawam mo. Isakit mo da di babae. Sige, isakit mo nga raw. Yalaam iti plato na. Kat igawam pa iti kanan na. Subuam pa ano kaya mo. Ha? Awang ganas ko na mangan. Da kayo lawan ti mangan. Nay, papanamon nga eh. Awan bibiyang mo. Ay, anyan na diyang asawak. Sumro manayon tinagalas nga ugali na. Bakitan asubag. Gina, uri kas jati mang mangag mo kaninanang. Di ka kumamaw upay, wan. Pasensya ka na. Sana bale? Takanayon ko matabagbagaan ni nanang. Ken uri anyat mapaspasamak. Ilapan ko ti ayan-ayat ta. Mababain akong dito'y balayo, Brent. Kaya't kung ti agawin. Anya? Sana? Di nakpanawan. Ang no kayat mo, agawit na ni ti palayaw. Ijay ti pagnaadanta. Kat apaman ang makaurnungak, agkasartan. Brent, Ne, rabi igaya man. Yala, motorog tan, tani. Narigat kagpuy-puyat. Diritsaan da kan, Gina, ah? Tadimi kaya tiyak palpalikaw pa'y. ha? Wen, Gina balasang ko. May mayat matlaan no agbalin kami aprang ka ken ni kabagis ko ken ka. Kinapudno na, saan ka akursunada para iti anak ko, Gina? Kan uray ni kabagis ko. Di nakakayat para iti kaanakan na. Wen, Gina. Ken saan laada kami? Amin kami ngagkakabagyan. Saan da ka akayat para ken ni Brent? Iso ano mabalin? Sinaam ko man balasang ko. Wan, Gina, agpakpakaasya. Saan tayo malaan na ragsak? No agkatuluyang kayo. Ta saan ka welcome iti family may? Nanang, Sapay kumata maawatan da kami, balasang ko. sana bali. Ta saan laan ni Brent, ti lalaki, Gina? Adupay dita. Gwapo launa, di kaanakan mi amay tiligkan ka. Iso ajay kumamot may bagay kan ka, ti pakiayan ayatam. Wen? O anya, masinaam ka diti anak ko, Gina? Nanang, Tulungan kang aging pake, no kaya mo. Kan itulod ka pa yung aging da iji terminal tibas. Taagawid kan iji lugar yaw. agawid ak pala ang ije lugar mi, Brent. Sa anak awil kami ti pamilya. Iso anarigat mat no ipilit ko ti bagik. Mabainak, Brent. Anya ka di. Saan ta ko maapaapektar iti bagbaga iti kakabagyak? Basta, agawid ak pala ang Brent. Kat no sumurot ka, adakan ka dayta. Basta, mabainak dito yan. Anya nga'y, nagawidan jay nobya ni Brent kabagis. Ay, way nagawi dan. Ngam simurot mo iji ka anak am kabagis. Anya? Ay, masuruna. Talaga nga daim pa kan dahi babae iji anak ko. Iso adi na masinaan a pulaws. Sapay addaman anja ka anakan nila kay. Umay na kumasarongkaran. Sige, taawagak di anak ko. Ibagak nga ngabit kan patay ni tatang na. Tapno agawi dan. Anya? Hello, nanang. Maping agsangsangit kayo ngay mawag. Ay, anak ko. Agawid ka. Tani tatang mo. Limnat niya nilanan. Anya, limnat. Apa, anyat na pasama ka ni tatang. Naatakin siya. Limnat magtay nilanan.
Anya? Ay, umay ka kuma. Tayo-tayo tayo di ospital ti amam, anak ko. Sige, agbiyahe ak adagos na nang. Sige, agawid ka, tayo nakataan ti Amang Brent. Talaga ka di asaan ka sumurot, Gina? Agbati akon, si kalatan ti agawid. Mabain akon nga agawid iji balayo, Brent. Hello? Ha? Ni, anda ka madgayam niti balay, Joy. Ayan dananang kantatang ko. Kumustan ti amak? Nasaya aton, Bren. At dahi ti silid na, nakaturog. Anya? Inayaban nak ni nanang mo nga umayaglaba. Kalkalpas ko laan naglaba. Ha? Kastaya? O sige, tama pa anak ikaya ni tatang. Ay na, akin na nataman pa'y pilar. Anya ka madtang, tilararamitang. Madamdamatan nga ginana. Darasong ki didimag na. Taglumang ta. Napanluwag ako. Tilararamit na mabakbakitan. Ikanta iti gundaway da Brent kini Joy. Tapno makapagsulo da. Ka maaramid dati kay kaya da. Kunaklan niya tinangiguy-guyudam kanyak. Anya ka mo tinabakbakitan. Adan sabot bagbagtit maun. Ni Joy ti maibagay kini Brent. Tanapintas ken napudaw. Saan akas itinubiyana akas ladalikan ti ropa na. Anay ko, apay nagkadil ka ngay. Nakauy-uyaw ka. Sana nasaya at tikas na nga ibagbagam. Itun mabalsan ka. Apay di ka mabutang. Saan? Anya ko mati pa kabalsa ngay. Kaagpay sumit ibagbaga. Uyaw ayati kas jay. Katuan mat. Panaguyaw kan panagdilaw tikas ta. Sana nasaya at nga aramid tikas ta. Kat, anya ngay, Joy. Napagtanag mo matlaang ni Brent? Ah? Win antay. Sure hit ah. Ay, sige, takasaritak to ni Kabagis. Tanonyat ko na. Pagkasaranda kayon. Ay, win antay. Kaya't ko launay. Tanabayagan a crush ko ni Brent. Nailaw anak nanang. Ay na, saan a problema day ta anak ko? Ikasal mo ni Joy. Tanay, ada mo gaya mo na pasamak iti nagbaitan niyo. Di ka aksinaay. Imposibleng awan panagayat mo kini Joy. Di mo basta sagidin day jay no saan mo akursunada. Nasulisog ak lang nanang. Ay, basta takdiran tinapasamak tada kayo. Masapul nga agkasar kayo. Natulagan ti kasaryo kini Joy. Umadanin ti kasaryo. Isu adikan rumrumwar, Brent. Kaya't ko ang makasarita ti personal ni Gina nanang. Agkidawa kiti pamakawan kan ko na. Sige, kanwas-wasang matan ti relasyon niyo. Kuyugan ka, tapno sigurado. Ha? Ala, agrupat kan. Tama pantay di balay ti ex mo. Pakawanan na ko mga Gina. Nasulisog ak lang. Napilitan ak. Ala, di ka mananagan, tawan sakit tinakam ko kan ka. Maawatan ka. Kan maysa, imparupa ni nanang mo ti di na panangayat kanyak nga agbalin a manugang. Iso nga awatan ti panagsinat. Gina, Ala, mapan kayon, Brent. Ur-urayan na kanti inam ijayruar. Brent, honey. Sangun nakman mat. Di nakpay arakupan mat. Mailiwakken ka. namanluga ka nagtrabaho iti nagmalmalan. Kaya't kung tiyagin na. Kastalatan na ka na yun? Tunggal agparik nga akin ka. Day tabannog mo ti bagbagam. Makapaawan ka mat iti ganas. Kanayon ka amarabyan, Joy. Papanam, katawan mo trabaho. Awan bibiyang mo. Ay, Joy, kasarsarita ka. Nagdapwam ko na. Kabagay, ada dito'y balayo ni Joy. Timanaw mo iji balayon. Awan dagiti kawus na iji kabinet na. Awan ba't kabagis? Apay aya, nagapadakin ni Brent? Saan mo'y? Ngambigla mo latan ang nagpukaw. Mapansapulan ni Brent, Ay na, saan nga agkirkirin? Kaslaawan anyaman na kinkwa na ti kaawan di asawa na.
Isu asyak man lang iti mangsapol kini Joy. Awanay. Nakitaray mo't gaya mo di na po daw amanugang mao Pilar. Ay, wen nga rod Teenager kanu mo di nakitarayan na. Lalaki rumagayam da di babae. Anya nga'y. Na po daw ti kayat mo amanugang ngem lalaki rumat gayam. Ay, wen nga rod Diyak mo amo akas jeti ugali na. Nausum gayam talaga iti lalaki. Mangipaspasubo ka magkabagis. Lalaki rumagayam di retritong kinibre. Apay, amo kaya alalakero. Kasla lasingpet mat idinagpasyar dito'y balay. Basol mo na ito kabagis. Tila retritong ngamin na ka anakam. Di ka mamat agpabasol, kabages? Amok nga ro daya, alalakero, di ka anakan nila kay ko. Hay, basta basol mo. Basol mo. Naimbag nga oras yun, Nana. Ha, Gina. Sika magayam. Akin anak dita inubam, anak katuraw. Ay, anak mi ka ni Brent, Nanang. Ha? Idi sininaanak ti anak yo. Diyak amo ama si kugak gayam idi nana. Ngam di kay madanagan. Ta sa anak nga imay tapno ikamat ko ti bagik iti anak yo. Umay ko la kumaipasyar to'y anak na. Ha? Ay na, kaing-ingas mga agpay sunod print ti anak mo. Nagpudaw. Maalala, sumur kayo. Taayabak ti anak ko. Tsak lain pagarup ang nagsikog kagayam, Gina. Diyak imbagbaga ti panagsikog ko. Tamangan ko nakno pagarupan niyo amang riribo ka. Iso nga inlimad ko ti amin. Diyak namin kaya't amariribok kayo iti asawam. Ay na, nagtaer to'y anak ta, Gina. Karupurupam launay taputot mo, Breng. Agpada kayo agwapo ka na po daw. Gina, apay na urnusan tan ti amin kadata. Nagsina kamin ka ni Joy. Wenmut nga men, Gina. Pasensya ka la kuman. No pinakitaan ka iti saan anasaya at iti kalabas. Sorry. Ay, saan ang mabalin? Takasadon to'y anak yun, Nana. Kan may sa, adan foreigner anobyok. Kat umadanin ti iyo umay na. Umay na kami kano alaan iti anak ko. Anya? Ay, adan afam mo, balasang kaw. Ay, uwan Nana. Nabayagan anobyok dayjay. Isu asakbay apumanaw kami. Umay ko ipakita to'y apo ko yo. Ay, ipanaw mo magaya man to nagwapo nga apo ko. Uwan Nana. Kat pasensya kayon Nojak mapatgan tikid daw yo, apa nagsinublian min iti anak yo. Tas saanan amabalin, Nana? Antitikor tayo na natang. Sa 3,000 pisos kayaw. Ay na, idulin mo ki din ta kwartam, Romeo anak ko. Adapay kwartam eh. Apay, nagsweldo ka manayin, anak ka. Uwan tatang. Aya, alang araw, tanay. Awan makukartamay ka ni nanang daw. Naibusan, ta nangingi naman ti magatang ita panahunay. Sana kasi di ubing kayaw. Nga uray sa nga pulo la pisaw ket adawn ti magatang na. Itangay, barya lang na ita sa nga ribaw. Nalabos kamot, Ben. Dakkel mo't aba nagtasa nga ribon Adumot ti magatang daytan Ado a noodles Idulin mo day ta kwartam tagor nung kakiti anak ko. Di na kami pakadanagan iti amam. Tadapay kwartame. Kanawan ti paggastusan me. Tada kayo mo't iti kabsat mo ti makakaamo agumat gatang iti masapsapol dito'y balay. Igbuti kukwak no saan akayat ta inam anak kaw. Pakipot ngamin day tanga inam. Saan tadapay kwartame kung kurana. Ang kinapuno na kat awan ka din. Naibusan anak kaw. Ben, di kalagbain iti kastangan aramidom anak lakayan. Ay na, Helen aya.
Gundawayam nga awaten, dyan yaman nga ito jay anak mo, ta barupay laeng. No mga sawan na jay, ay awanan di na kan maikan iti kwarta, ta jay to asawa nanti mangigam iti sweldo na. Wala. Ngam apay, di ka maasyan ijay anak mo. Awan sapay piman urnungnan, ta itad namot aminan aswildo na. Ay, basit na dayjay, amaksay iti sweldo na. Nay, ada nagsard nga tricycle iti bataw. Ay, adan jay may nga anak ta. Sigurado, nagsweldo mo't na itan. Ala, intasabdo na ta itaya ta adagusan na iti nakulap ta baka. Rupat kwarta ka talaga alaklakayan. Di ka laagbain. Kumusta ti trabaho mo itinagmalam, Jessa, anak ko? Makabanog nga ron. Ngam talaga nga kasta Unak nga ag-overtime ak ngam nabanugak. Iso nga into no bigat langan Kasta aya. Nanda, masahiyag ta bukot mao, anak ko. Ay, sige man nga rod tatang. Tadtalang manan nga gumagat kayo nga agmasahe Bayam ta masahin ka iti kada kinsinas ken katapusan. Ay wag nagsweldo gaya man jay kapsat mao. Ken inikanda kami manan ken ni inam anak kaw. Sagti 3,000 pesos lang mag. Ay kat yamanan nyo ata ada pa'y maitad na. Imbag kit yata inikanda kayo. Tane, awan maitad ko kanya yung tata ada paggastusak. Ha? Apay nga yan nakaw. Ada nga rod paggastusak, ada urno nga. Iso nga suri ano awan pa'y lang maitad ko kanya yo. Uray tawan mo't paggastusan nyo. Tada kami mat kan ni Romeo ti agmarmarket iti masapsapol ito'y balay. Ni, apay nga nga sardang nyo ti agmasahe. Ituloy yo ata ni makaginawa ti abagakan bukot ko. Si Makay tipuon ti kilikilay. Diyan makapwersa. Inkalatan yeda. Tapno marelax na bukot mao. Saan ko mangagsaksakit tinakam mo iti anak ta? Ta saan na nga obligasyon ti mangtad iti kwarta ken ka lakay? Umanay manday ta apagmismiso uta mo iti agmalmalam. Mutkit di na dyan nga anak ta. Ang duma ti ugali na di lalaki nga anak ta. Naparparabor nga adayaw ni Romeo ngam ni Jessa. Diyak kay kayat na dyan Jessa. Mas kay kayat ko ni Romeo. Sa bagay, ampun mo't ngamin jay inauna nga anak ta. Iso sa balay ti ugali na. Ay, saan man atila sasawam? Uray ampun ni Jessa. Taimbilang tamot kaspudno nga anak ta. Ay basta, hindi pala anadlaw ko bakay. Numangdod ni Jessa, nagbasay. Awan pa'y kagulwa itid ni Romeo. Pagusaram ngamin iti kwarta aya. Kat awan mo't paggastusam dito'y balay. Pagsugal mo manan. Agtal na ka man may tabak-bakatan. Kwarta maya, ti pagsusugal ka. Pagulibag ka, di ka sumanaaw. Laklakayan kan, ngam di mo pa'y lamaikat ti kasta abisyom. Uray, ta babaen ti panagsugsugal ka. Ket napagadal ka, nagiti anak ka. Na, agraraman. No kayat mo, kwenta dagiti na itid mo ide, a pinagadal dagiti anak ta. Adalista ak iti dayjay. Ha? Awan pa'y sa 10,000 ana itulong mo. Tasyak amin tinangi-provide iti pinagadal dagiti anak ta. Aklo naman kansan, ngamday tate agpaisaw. Mano atawan ko ijay abroad ang nagtrabaho. Pasaray si kapay ti dumawat kanya. Hoson, tila nagturturungan man ti saritaan, Helen. Lipatam na kitan, awan ka iskan na kita ngay bagbagam. Oho, mapaiswan ka nga men. Iso adi mo kayat adenggan, Ben. Romeo, si kapay lang tema ka amo nga agmarket ito'y balay niya. Ada nga min iururno nga. Ha? Kanyat yung urungan mayaman lang.
Kaya't ko ti gumatang iti lote. Ano, adamat pa kalaglagi pak iti swildok Han nga balita si kamat ti tunay nga anak dana na ang kantatang. Ampundak lang mat. Iso nga si katagastos iti balay niya. Uray ampun ka, imbilang da kaapudpud no nga anak dananang kantatang. Ken uray siya, saan ka sabsabali kanyak mana? Ay, basta si kapay lang tagastos iti balay Tane, ado ti arapaap ko. Masapul nga agurno nga kiti sanikwa. Tahan ko nga sigurado no patawidan dakdag iti dadakkel ta. Taampun dakkat nga rod. Baka ngamin mapan amin kanyam ti sanikwa da. Isong agsigurado akmat Tapno hanak tong agbalin nga kakaasin no dumtang tal daw. Di mo kumamat idumdum at ibagim iti pamilya tayo manang. Saan matakas na dananang kantatang? Basta no anya ti imbagak iso ti surutam. Inauna akngam kanyam. Iso nga tong palam amin nga ibagbagak niya. Si katag market iti balay iti masapsapul tayo. Uwan manang. Wow! Nagpintas matan ti lokasyon to'y nagatang mo alo, ti anak ko. Asidag iti kalsada. Ay, hangko pa'y nga nagatangda ito'y nanang. Hinulhulugak ngamin. Kat anda pa'y basit nga bayada. Saan abali tabas sitlat na batin abayadam. Kat anyat planom dito'y alote. Ay, patakdarak to iti balay ko nanang. Ngam agornongak to pa iti kwartak manan pagbalay ko. Iso nga mula akpay lang iti prutas dato nga lote. Ay wala anak ko. No kayat mo, da kamin ti mangmula. Tapno addan to apitan tayo. Uray nateng no iso. Ay, hanan. Hanyo nga bibiyangan dato ta baka almanan-manan ni tatang. Baka ibaga namanan nga baginan. Sapay sugadur mat dadya nga tatang. Han nga bali tano adanton may patakdar nga bala ito kat uray ka na yun kayon to nga umay. Malanga road. Sikati makaam mo anak ko. At iti kwartayo nanang. Nakagrocery akmat na iti kasapulan tayo diti balay. Awan samot kwarta mo nanak ko. At da nanang. Didak pakadanagan. Ibagayo no da kaya tyo agatangan. Ta ikan kayo manan iti kwartayo wan. Ay na, idulin mo kit diti kwartam. Agurnong kamot. Kitaam di kapsat mo. Nakagatangan iti lote apag ipatakdiran nanto iti balay na. Agurnong agtulatan nanang. Takabayatan na si bibiyag kayo. Tulungan kayo pa Makauray na ta ornong dita. Basta da kayo ti priority nanang. Saan abali ka da kami? Tabakit kan lakay kamin kinitatang mo. Saan na kami apakadanagan, anak ko? Basta agurnong agto na awanan ti paggastusak nanang. Kwartaman bakit? Kwarta manan, inikan na kalangarudan ni Romeo. Agdawat ka pa ilaang. Kurang nga raw. Di ba't ngamin mangmang ta jay babae nga anak ta? Iimot day jay. Ado nga men ti paggastusan ni Jessa. Kitaam kat nakagatangan iti basit aluti na. Dila pagpagi naman ti pampanunutan na dya babae. Nan, layo nam to'y kwartak ta ada papanak. Ay saan? Adda na ka isang ratan di kwarta. Apay, adamay ti ornongam. Apay, gumatang kamot ay ti lusay. Basta di mo pakibiyangan ti kwarta. Tadamot kwarta. Isardeng mo nga minon ti panagsugsugal mo. Taday ta ti mangidagal kang ka, Ben. Laklakayan kan. Ngam di ka pa'y agbalbalew. Kano kang agbalbalew? Inton nagurnosan dagiti sakam. Mabayag pa nga gurnos dagiti saka. Agbayagak pa itinapaot baka. Nay, akin kutsi tinagluganam asimang pat manang Jessa. Katkotsik ginatang ko iti sikanhan. Basta yan. Nasaya ta, taddan service mo ang mapanagtrabaho. Wan data ti may sangain or-ornongak. Iso nga awan may itit ko nga share ko para iti masapsapul ito'y balay. Kay, amom nga rudan, tagmanehaw. Agpasuruak nalakalaangmat nga masuro data.
Adamat experience ko idin. Ngam nalipatak lang tanabayagan dayjay. Ito na. No kayat mo, siyak ti mangimaneho manang. Tano mapantang trabaho. Didagas ka iti trabaho. Ay haan! Siyak timang drive iti lugan ko. Gumatang kamat iti usaram nga lugan mo Romeo. Ha? Awan nga ron more ornong ko manang. Ay, haan ngamin nga puro itad ti kwartam, Basta da kwartam, itad ka nga itad. Ipadawat mo nga dagos. Ore kadananang kantatang mo ti pangpangtudak. Agidulin kamat ngamin ati para kanyam. Ay awan Han ka nga makaurnong no kasta. Ada pa nga ron manan ilaklak ko da nga luti ija si dag ijay ili. Kasla kayat kumanan nga hulugan dia jay. Iornong ak manan da dya tagatanga kiddi. Uray hulugan. Anyat kukuam dita sango ti kabinet ko, Ben. Pumanaw ka dita. Ha? Dakamot gayam dita. Kunak no rimwar ka. Sana ka natuloy. Anyat tangad-tangadom dita. Sapsapulam ti tulbag ti kabinet ka. Saan ba siya? Apay ko ba? Ay naamam mo kan, Ben. Numaabak ka iti sugal. Tilakalkalkalam. Tapno ang sapul lang iti kwarta. Lan, sangaribo man nga raw. Wano, dwaribaw. Awan maitad ka. Pumanaw ka kidi dita. Inka ijay. Mano nga iti iswildo kanyam nga mga isuro kanyak nga ag-drive, Benji. Ay, ori kumporme manang. Tay agtao di tapuso. Han nga kumporme, Ibagam, tapaan mo. Tawad ngamin sabsabali. Agam mo tayo mat ngamin. Sige nga Rod, magtadak tulad tan iti kwartam niya. Thank you ata, ada oras mo nga mang isuro kanyak, Benji. Sana balik, day off ko ita iti kumpanya pagtrap-trabahuan ta, manang. Ay, wan matkait di Kasla sideline mo na datoy. Sika tinalagip ko nga pagpasuruan ata. Sika mati-driver ija kumpanya nga yan tayo. Amo ka nalayan ka nga driver. Saan mat mo na, manang? Sakto laeng. Nabayag samatan nga isursuro na kaday di alalaki nga agmaneho. Ngam di ka mula makasuro na nako. Isumulat tati mangiman maneho itilugan mo. Ay, wan nanang. Dandanin. Di pa'y lang amin ni Romeo akabsat mo ti pagpasurwam. Nalalaing ni Benji Imbag da ta driver ti trabaho na ija kumpanya nga yan, me. Kasta ay ha. Kat, pangiparparadaan na itilugan mo nga nukas di nga itulod na ka dito'y balay. Ijay boarding house na. Di balit ada parkingan ijay. Kan safe jalugan ko ijay nanang. Awan pa'y laang mat ni Jessa. Ang mga nusaan manan nga agawin na jay. Jak ambo awan mo text na. Kanayo na marabyan. Sano na dumasaan nga agawin. Pagturturukan na nga'y. Ijay kanumot balay ti katrabahuan na. Nukano abumakita na balasang. Santo nagbalin na bulakbaul. Maburing siguro dito'y balay Adon ti sa nikwan ni Jessa. Dua alote tinagatang na. Sa dapayin lugan na. Nakaurnaw nga dragaws. Agam ni Romeo, awan pa'y piman nagatang na sa nikwana. Kasano kat itadmat nga itad iti kwarta ka data. Pasaray dawatampay. Sa nabali ata nasingpet ni Romeo. Saan nga imaw, kasi jay kamsat na. Sa nabali tauray imot ni Jessa. Saan na pagbisbisyo ti kwarta na. Igat-gatang na iti sanikwana. Saan akas kadagiti daduma dita. Abisyo ti papapanan ti kwartada. Paspasagidan naksamot helay. Bakit ka nga naglayang ka pala nga agpangag.
Imbak-bakit mo ti kasta nga ugalay. Naa. Sapay ko ta di nagtulukuan, Jessa. Syakit di ti mangibaga iti kasta kanyam. Benji. Tada yung nga ubing kang kanya. Baka isukat na iti ubing. Saan? Itali ako maaga po. Sikat love ko. Kinapod mo na nabayagan na crush ka. Inlimod ko lang. Anya? Huh? Sika nga talaga. Nabayag mo't gayaman nga krasnak. Api ang hamo nga yung bagbaga ngay. Di nabayag ko man nga nagkasarta. Mabayinak man ngamin. Siyempre, driver ak lang. E dinto asika kat empleyado ka. Aywan, agawit ako may di lugar minton bigat. Pasyara ko man iti dadakkel ko ta kailiw ko idan. Katuan, nagpakadakan iti opisina. Wen, iso na lang ta awan pa'y matsweldo. Sapay na-file ko ang tilip ko. Awan mo't gaya mo kwartang aramate nga gawin. Kautangan nakman mo da kwartam. Katuan, mano ayat ti utangam? Ure 10,000 ano da. Ay, sige nga ron. Tainak to mangirwar iti bangko niya. Bakit? Adamot nang ikaw akain inawag ni Jessa itay. Hani mo ti awag na. Nag-I love you pa'y. Aya, nukas ta. Addan nobyo jay anak ta. Sino nga tangay jay nobyo na? Makiasawan samot tayo ni Jessa. Pada namot lang at ang empleyada o ti boyfriend na. Wano manager da nga ta. Jak amo Urayan talatan ayam amo na tinubyo na kadatala ka ay. Lukas ta. Boyfriend mo, the driver mo, Jessa. Wan tatang. Madlaw mo't nga ubing ngam sika. Ang agore ka. Kasla pamilyar ti rupa na kanyak. Kasla da nakakit kita akin ko ana. Kat baka artista jay. Nakit kay tayo ata. Dote karupropa ng artista. Saan nga artista? Basta, kasla nakit kita kaon. Kat nakit tayo siguro itadaldalan Ta driver kat nga ron isya kumpanya nga pagtrabahuan may tatang. Diyan ko nagsubli ti trabaho, Jessa. Nag-apply-aklangan nga gabrod. Nag-resign kan aya. Wait, isa rugyak mo itong tag-apply nga gabrod. Apay ngay, panawanak. Sa nabalay ta para ka na tati pa nag-abroad ko. Agurnong ta, para iti masakbayan ta. Benji. Dakkel ka no ti sweldo kiti papanak kapagilyan kas driver. Iso na lang ta, dakkel mo ti magastos. Anya? Kit okay lang ken ka. Pautangan na, bayadak to no makabruda. Sapay awan urnong ko. Naigatang ko nga minan itilote kan lugan di urnong ko. Ila kumpay lang gidad dumalote ma. Ta masukatan to iti ado no makabruda. Ay, sige nga ron kita akno adamang gatang. No kayat mo, tulungan ka nga agbiro kiti bayer. Ado, tiyam amo ka bayer, Jessa. Sige nga ron, tap nga daw saram nga ag-abroad niya. Ure, nalakan natin pa ng ilakot Kinapatag, malako adagos. Romeo, adamom nga gumatang itilogan. Apayaya man Ilako kun jay lugan ko ta sukatak iti maymayat. Padasak nga idamag ka na kajay kukumparik amanang. Sige man tani. Ay, kasapulan may pati kwarta tadta. Ag-abroad nga min jay boyfriend ko kat kurang jay usaran na nga kwarta. Uray maudi pa iti lugan. Ni, apayasi ka tiyag gastos ngay. Kat saan kayo pa'y mo nagkasarmanan? Uray ata, adamat relasyon men. Agkasar kami no agbakasyon from abroad. Manang, Sige kit din. Kita na sino timanggat ang ijay lugan ko niya. sorry, Jessa.
Napeke ak. Fake recruiter dyan lang recruit kanya. Anya? Ay, kasano nga ron nga yan diya kwarta? Wawa na. Inala na amin. Tako na nga iso ti makama mangilaka di ti papeles ko. Ala, sayang ajay naglakuan itilugan kan dyan may sangaluti. Ang tapay mo tayo may salutin. Sana ya. Ha? Promise. Sana ko na mapeke iti sumarno. Makabrudak to na talaga. Alangan nga ilakok mananday jay. Awanan ate mabati nga sa nikwak. Masukatan to iti at ano. No makabrudak. Sakto ti kumatang iti sanikwata. Agparami dak to iti dagkalabalay ta. Ay, sige nga rod ah. Ibirok mo to nga rod ano adda mo nga gumatang nya darling. Nalako mat kayam amin ni Jessa. Kaya impumpundar na sa nikwana. Wan nga rod. Ay, sayang. Ginastos na para iti boyfriend na. O kwartaan dan samat jay anak ta. Binagbaga akmat. Kanayon ko abagbagaan. Ngam natangkan ti ulo na. Napiki ka no jay nubyo na iti damo a panagabrod na. Ita agaplay manen. Iso nga inlako naman tay nabatbati alutin na. Nagrigrigatan na nga impumpundar. Kasla asok ang nagpukaw. Wan nga rod ah. Ay, kaasimot ya anak ta. Inulaw ti panagayat na iti dayjay a boyfriend na. Lakay, imot tumay. Anyangay ita. Nan, kwartaman kit di bakay. Si kamo lang nga rod mo't alaklakayan. Kwartalatan ti pagkitkitaam kada tao. Alan 2,000 laang. Na, lalaengam ta 2,000. Amok tumo lamapan mo manen isugal. Alakit ta, dapapanak. Inaggumatang iti bagasta, naibusan ti bagasta yaw. Siya kundi mapan. Siya kaon. Alan, ikadakaw iti kwarta. Yes, nangabak kamay. Nangabak jay 2,000 pesos kao. Saan mo ba rin tigas noy? Ang nagsahol ti dito kalaban? Ha? Agore ka. Isang samot na jay tay nobyo ni Jessa. Saan mo ba rin tigas noy? Ah! Asan? Agwalan. Nukasta. Grupo na tinakalaban may dito'y sugalan. Ay, manugal mo't kayam na itataaw. Ay, agawin na kaon. Ngam alaak pa iti video na itaalalagay na ipakita ka ni Jessa. Kunam nga kapaplay ka para abroad. Ngamahan mat gayam. Nang ipipa namin ti kwartak. Ayan ngayon di naglaklakwak iti dagakan logan ko, Benji. Pakawan na kumaan, Jessa. Hindi ka na nag-wait. Uy, umay ka man kinitarakupan ka. Ay, nga malay tararakop na ta. Isublim tinaglakwan iti dagakan logan ko. Nagrigrigatak na gidya ngayon punpundar. Pagkatapos, insugsugal mo lang gayam. Linaslas tugan nak, Benji. Bulbulas tugi ka matgayam. Kasanon nga dya kwartak. Wala, di ka nagsangit. Di ka matanangang. Tagawid aki di lugar mi. Di nakisalda di tawid ko adaga. Peso ti pagbayad ko ken ka. Nagawid ni Benji asaan na nagpakpakada kanya. Iti ababa sa rita, linibasan na kat manikot itinawa na napulos ti pakapuntakak kanwana. Ado ti mangibagbaga nga itarum ko kano. Ngam awan serbina, tanagastos na amin ng ti kwarta. Nagsakit, tinakam ko'y tinapasamak kanyak, ngam kit di nagbalin eleksyon dayta. Inimutak dagiti dadakkel ko gapu iti sanikwa, ngam napukaw lagayam akaslawan anyaman. Iso nga ita, bumawbawi ak kadakwada. Alakastan, bigay mo, Jessa. Alagagayam di tanti nagpatinggan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, parity script kaniti drama, tugayam yo, Jenna Almoite. Thank you kada kayo amin. God bless.
tunggal may sa. Manang Biyana! Hello, papagayam! Naimbag ka naragsak manen nga oras tayo amin nga wan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo drama itak at manipod ka ni pagayam tayo ang Django sa napudpod no anagan. Kastoy man ti kunana, dear Manang Biyana, adabak nang abakat akalugaran me. Kat pasaray isot yasid gan dagiti kakalugara, nukas jay amagipit da. Naawi sakmet nga rod nga imutang kankwana, kat day tati pagtarayan day to ipadramak kan ka. Rogyak nga rod ti agsalaysay. Ay, malasa talaga. Diyan ko man anapanay. Ay, apay ngagpupudot ka si Mang Pedjanggaw. Sinaurdang nga ro di pistahan tatang. Nangapakakiti damaw. Agawid ako man. Pinili dakpay la anagtaya. Anyay, naapak amin na kwarta. Nagkunang amay na mapan ka ijay. Kahit amom amay pusti kwartam, no ijay ti papapanam. Sayang nga talaga di kwarta niyo. Ay, masapo lang masubot ko dahil di naapak kanya. Anyat maramidam kay kaawa nga rudag. Ay, tatang. Ganda man hindi kwarta niyo. Pangalako magay lukaw. Agdawat ka, pagsugal mo lang. Nuli ka kit, ay naapo ay makistungan kan saan. Kano naglako kayo mo't itiburya, hindi kalma. Adda pango sarak iti dayja kwarta, iso adi mo man pakipipiangan Django. Nanayin siya. Di mo'y tagpapautang kayo iti kwarta. Ay, saan? Django Barok? Ag dinamag to, pwede di lugar tayo nagpapautang kayo. Pinautangam kanumo da jiri kan jubiling. Ay na, nagpagpakaasi da nga umutang da. Tausaran da ka nga agabroad, Django Barok. Uray kanumo da anita kan marilaw. Pati ni pulot. Pinautangan niyaw. Agpaiso aya? Unata nagpagpakaasi da mad. Pagpuunan da ka no iti negosyo. Masyanak mat kadakwada, iso pinautangak idan Ay, sa mamangaro ti pautangan nyo, nana. Ay na, si kapay mat nga da trabaho na ti umutang, Django. Ay, kwang. Kasapula lang amin ti kwarta, nana. Pangnayon ko lako may ti bangunag ang negosyo. Ha? Agnegosyo ako, nana. Pumanawak to ni ti trabaho ta nagpasi meti sweldo iti dayja kumpanya. Kwa Barok? Bayada mo adagaw. Promise, nana. Apay, mano ay ako matiutangam? 50,000 ko na. Anya, ay, nagdakilan. Dakil mo tadi yung pautang mo kada anita. Hala na, nana. Bayada mo lang. Ay, urek pa rin to mga kitisang wana niyaw. Mukha siyang dalaan. Ala na, nanayin siyang. Please. Mala, mabitla ang nga rod, Django. Ay, problema ti pagbayad ko kaninanain siyang Marilo. Uri siyak nga rod, Anita. Inton bigat ti imbaga ka pa nagbayad ko. Ngam awang pailat na diskitara ka kwarta. Imbagkan ka tainton bigat pa lang ti panagbayad mo. Ngam siyak ngay, idi kalman. Apay no inta kasarita ni nanain siyang Anita. Makipagpakaasi ta. Nga ikan na tapay iti pawayway tang aldaw tapno makabayad ta. Ay una, nasingpad mo't ninanain siyang. Saan anarigat a kasarsarita day jay? Adto iti 2 kilo at tarong nanain siyang. Itad ko kada kayo. Ay, adto'y matidwar patapit chay, nana. Itad ko kada kayo, kahar-harvest day ta. Ay na, lako yun samit da kita. Bayada ka, no ko Ay, saan na, nana? Nakaumay kami ta. Umay kami kumamakipagpakaasi kada kayo, nana. Awang pa'y ngamin pagbayad mi kada iti utang mi kada kayo. Numabalin, ikan na kami kumapay iti pawayway mi, ngagdiskitar iti pagbayad mi, nana.
Ay na, noon talaga gawan akat. Anyagay nga rod. Talaga akasta. Mauatak day ta. Saan kayo nga agungat, nana? Saan? Apay ko mga agungetak. Maawatag ti sitwasyon yo. Tanagdalanak matdagita. Hindi babasit pa'y dagiti anak ko. Masursur ko matidi amin ang kakabagyak nga utangan Tanagriga mo nga ron ti panagbiag ni iti Ay na, agyaman kami nga rod, nana. Wen, awan na nyaman na. Maawatak day ta. Ang ita, napintasan ti biyagyaw. At daamin na ija abroad dagiti 5 anak yaw. Pau-pau itan da kayo lahangan iti kwartayaw. Wen na. Day tamat ti pagyamyamanak. Tasaan ana imot dagiti anak ko. Amudak at aliyawin nga inada. Lukasta, di kay pa'y nagbayad iti utang yung marilaw. Saan pa'y Django? Iso anak kisarita kami ke nakasingsingput si ka. Maawatan na kami. Aya, kano nga timbagayo apa nagbayad yaw? Awan pizza kinal daw ngayong bagame. Basta ko namin agbayad kaming tulatan no makadiskitar kami iti kwarta. Aya, ay inak to mamang makisarita. Tanay, hawan pa'y mala pagbayag ka. Wala ka magaya makasarsarita ni Nana Insyang. Nagsimpo magayang. Django, sigapat gayam. Sumrag ka barok. Ay, agyaman na ka. Ay, Nana. Umayak ko mamakisarita. Diyak pa'y lang makabayad iti utang ka. Tanay, nausar ni mo. Tayo naman na makapagbayad ko kuma. Ay, intaray ko nga min ni amang ko. Di hospital, hindi rabay. Apay, naganano ni tatang mo? Wah, di makil ka no dalam na. Anya! Hala, biglaan sa dayta sakit ni tatang mo Huwag nga raw. Tumanay, dandanin sa amot kapit ni tatang ko, Nana. Kano da ka no taning tibiyag na. Anya! Iswa makipagpakaasya ko ma. Di da ko mapwirsaan. Nagbayad iti utang ko kang ka. Tatalaga nga, wampay kwarta. Bala, saan ka pwersaan barok? Tamawat at dayta. Agbayad kan tunod da. Anyat mabalin ko ngay no awan. Agiinawat tayo Ay, agyaman na ka, Nana. Ay, nanagsingpag kay mo ataon. Ibagam nga rin ni tatang mo tagpaimbag barok. Saan sa mga gimbagay? Nakaro nga minan ti sakina. Ang kaya na pa'y mga mintagbyag. Iso nga igagatangak iti agas na. Katuan noan niya timbagada at tumarinda. Ipatumar mo, Django. Di problema nga rin ka. Awang maigatang iti agas ay. Iso ano mabaling ka na yung kumati utang ko kada kayaw. Agparinto mga kmanan iti sangwanam, Nana. Ay, tumakder ka, Django. Tumakder ka. Pautangan da nga rin, ha? Wen, malalala, tumakder kan. Mano ay ti utangam manan, Django. Ay, agyaman na. Ay, kwa, 50,000 pesos kumamanay. Tanangin na ngamin ti agas ni tatang ka. Bayada mo lang no maalak tayo naglakwak iti daga. Idi ba nga barangay? Hadayain la ko adaga, Django. Agdana na. Kagkagudwa pa'y mula na bayaran na. Singirik taon tayo so ti pagbayag ko kang ka. Sige nga, Rod. Ngam kas iti sigod, barok. Adamanan ipapirmakan ka, wan. Ay, why, Nana? No problem. Rumwarak man. Nay, papanamayaman ng tatang. Pumanak na kayo nga. At damapang kugatangan ni J. Ilay. Ay, nga gatangan niyo. Tasya mapan gumatangay. Ay, apay magagat ka. Wine, di kay arwar-arwar. Di kay pumanag na. Tamang ano niya, piti mapasamak kada kayo ikirwar. Ay, apay akas na ti bagbagamay. Saan ka mo tasigod akas ta, Django? Basta di tayo kay lakad di balay. Ikaw, pupuk kayo iti siligyan no isaw. Anya? Sige itagrubwata ka. Hindi da kunikan iti paggatang ka. Tadda kwarta.
No kasta, nakabayad kan iti utang mo, Anita? Wen Marilo, siga ngay. Kagudwapay lat na itid ko, takurang mo din na diskitarak. Sana bali ta nasingpat mat ni nanain siya. Wen nga rod Ay, naimbaglakit din taman nakaawat day siya kalugaran tayo. Nakitam di ka barbaro alugan na. Wen, ay, sinukatan nan tay daan alugan na. Ginatang kano dagiti anak na dayjay. Regalo da kano kankwana idi nagkasangay. Wen ka nga rod. Kasta mo lang, dinasagap ko adamag. Kita man lang agpaiso ti biyagan niya. Marigrigat kano laeng idi ninanain siyang. Ngam ingkarigatan na kano a pinagadal amin nga anak na. Kat nagabrod da amin. Kat ita, mayatan ti biyag na. Wen, Anita, nasingpo nga min inanain siya. Isoan na si dagtigrasya kan kuana. Nanain siya. At may sadgis ka. Ha? Ay, day ta, Django. Tangi ka na yung kang pautang. Apay no pa porsinto ti papautang mo ngay. Ha? Tapno damagong ko naman papautang na na. Paporsinto iti ore 15%. Uno 20% pa kidi ano isaw? Ay, saan Django? Diyak kayat ti kasta. Nasaysaya at ladya ko nagpautag no pa porsyento ak pailaan. Ay, wine. Ay, nana. Intong next week ti pa nagbayad ko iti utang ko, Ay, so ti pa nagbayad, di naggatang iti dagag, Ay, nasaya at launay abarok. Iso na lang, ta. Kwa? In-hospital ko man ni tatang ko iti rabi. Ay, nakunpain man. Anya? Kumusta nga ni tatang mo, baro? Nakapsutan na. Ay, ipa'y makabangon ay. Ay, nakadaya perlatan. Agam mga upayan. Dandanin sa tiapit ni tatang ka. Anya? Jak pa'y kaya't namatay tiyamak na na. Iswa pag-asak. Gamay na. Ay, bus-buson medyo hospital. Anya? Nagparinto mga amanan iti sangwanan nyo, nana. Ay, sus. Tumakdar ka man, Django. Diyak kaya tikas tangar, aramidam. Ay, nayunak ko mati utang ka. Ay, gulpik abayadan into next week. Mano-mano na yati utagam, Django. Ay, uri 50 mil lang, nana. Tanangin na mga rodreagas ni tatang ko. Tumakdar ka nga runditan. Ha? Pautangan na manain. Wen. Mala, tumakdar ka. Hops! Agyaman na ka. Ay na, maarakop. Kagyaman. Ay, di nakarakupan na, Django. Ay, sorry Diyan nga may mas balan. Tiragsak ka. Ay, bali 150 ki amin ti utang ko kan kanya, nana. Ay, uri kami ti porsintonan. Awang problema. Ay, saan? Diyak kaya, Django. Indak man iti store, Django. Di kay rumrumar. Urar kay larwar manain. Apay ay alapdan na karumwar, Django. Basta di kay rumrumar ta nagpudot ti panawang ko na. Ang mga lumahit stroke kayo. Ay niya gatangan nyo Ta siya akong timapan mang gatang. Ay, nakla ko mag-standby bit iti store. Nalamlami si Jay. Naparir ti angin. Manmangan iti ice cream. Siya akong timapang gumatang iti ice cream yaw. Mano gatangag 5. Ha? Ay, may salayo nga. Marilo, diyak matan makikita ni Django. Bakit kita yu pa'y? Sagpaminsan laangan, nana. Apay ka de? Kwa, awan. Adda nga minsaritaan, be. Kuna na nga umay ija balay. Di matagparparangan. Ay, saan ka di pa nakabayad iti utang na, nana? Saan pa'y narod balasang ko? Ay, itinasaya at ingkay ladanunan ng ijibalay da, nana. Sige man narod balasang ko. Apay, di kan sumsumrek iti trabahom, Django. Nabayagan nagikata ko na. Kanayon na to mga ong tantibos may. Makauma?
Apay kami naya. Ang mga damang basol mo. Mala daw alabas si kaya ko nga kidi. Nagikata ko na. Kanya, kahit itilatan piyesta at ayaw yang mau anak kau. Nagsapul ka iti sa balay pagtrabaho ma. Unto ka di. Kada nagsanting alugan iti bataw. Ha? Hala, tayo mailogan ni nanay siyang. Tao po. Umayak man. Tatang. Yung kayag lamang igisilid niyaw, darasin niyaw. Katiramidan niyaw, agida kayaw. Apay apagintay na. Kung basta yung kagita. Mina, mabilang ta kuso-kusuan tibok yaw. Apay ako suntibok ka. Nukas lang masakit kayo, ha? Imbaga nga mina nakadalit kayaw. Anya? Mabilang ha. Tay na mga laitioging, tay kaktioging, taglawlaw ti matayaw. Pas, Ay, ang tala ka! Sikat yung pamarang ang masakit no kayat mo. ha? Tila yung bagbagam kayam ka rin siyang. Ay! Tumanon kain siyang! Ha? Jaklahin pagarop, makabalan nakapagulbudan ti anak mo kapsat. Nagtalagakan ko na, nga ulbod gayam di anak mo. Pasensya kan kanidyang bukapsat. Ay, mangin papay na dyan tao. Inuto-uto na kagayam. Huwan nga ron. Imbaga na dalit kan, tadakan na nang sinasakit mo. Saan kaya mapuno? Kaya't ko kumamakasarita ni Django Kamsat. Ay, narimwarin kapsat. Nagnangarot ijilikod. Ay, mabayin laki di dayjay. Inawa mo pagbayad na iti utang na. Isong aglimlimagin ha. Ang bayam, tano agawid ka taktaw. Pwersa nga agdiskitar iti pagbayad na kanta. Kunana nga dain la kunana gana. Puno ay Kamsat. Ay na, apaw. Sana puno na itakapsat. Anya, ay sus. Awan nga ruda na. Kasanupay ngay jay utang na kanyak. Ingka kasarita itinasayat ni Kapsat Insya. Ay nagalas na ramin mo Diyanggaw. Pinagbalinak pa'y gaya man ang masakit tapno makautang ka. Nagawa na pa'y mau. Pasensya kayo na, tatang. Apay, nangipi pa namin iti inututang mau. Impaabak ko iti piyesta, ha? Day tanti bagbaga ka Diyanggaw. Awan lang nga ron trabaho mo. Utang ka pa'y lang nga utang. Kasano nga raw na makabayad ka ita? Hala, di kay ka di madanakan. Tadapay melas opsyon ka. Tapno malusutak na ito yung problema. Opsyon nga? Apay, anya day ta opsyon nga bagbagam Diyanggaw. Nasaya at taimay ka, Django. Manunarabi ajak makaturturog. Jak may turugan ti panang lukom kanyak. Sorry nanay siyang. Mababain na kunay kan. Ang sana ti maipapan iti utang ko ti makagapaw. Nuapay ngayong mayak. Insyang. Maipapanday ti marikrik na kang ka. Ha? Marikrik nam nga? Ay, kwa. Nadibila matintiri na kang ka insyang. Agayata makangkan. Anya? Ay pag-aasim, Django. Sana siyang ti paglulukwam. Agbayad ka kiten iti utang mo. Ay, love you talaga insyang. Saan kamit at paglulukwang kay? Isun sa adya nakaas-asawa, tasi kan sa ti makaginasat ka. Di ulawan, Django. Ti kunam, jak makasiro kiti kastangar aramidam. Maipit ka nga minan. Isu akastan ti ibagbagam. Gaputawan pagbayad mo iti utang mo. Arman nakon. Tapno malibre ti utang mo kanya. Ala, samot ain siyang. Ay, di nakpagbalbalinan nga awan ammo na, Django. Ammo kon ti planom. Isu asaan asyak ti lokwam. Anya? Agbayad ka kit den. Di mo urayon nga agdaromak, Django. Agdiskitar ka iti pagbayad mo, tapno di ka idarom. Inaram ko ni Nanay Insyang tanwak lunanak malusutak ti utang ko.
Ngam saan anag kuriti kas jay awagas ko. Kas taunay pungtot na kanyak kat pinangtaan nak nga idarumnak no jak makabayad ken kuana. Ing karigatak nga road tinagdiskitari ti kwarta kat binayadak ti kagudwa. Kat timat kagudwa ing karok babaan ti panagtrabaho ken kuana kas hardinero na aging ga anakabayada. Alakastan ti pagayam mo Django. Amom pagayam Django, saan ngamin anasaya at timanggundaway itipada at tao. Saan nagaputan na singpot ay tao kan kakat gundawaya matan nga utangan. Agbayad ka tapno makaulit kan tumanan nga umutang kan kuana. Katipay dakas, mapan mo lagayam itay-taya at ututang maakwarta. Asino matisan amasuron iti kasta nga style mo nga ay. Umutang ka tapno da pagsugal mo, sana may parbeng ti kasta. Agtrabaho ka kidde tapno da pangalaam iti kwartam. Kat ijam ti agbisyo tapno makaurnong ka. Kat mapapintas mo ti biyag mo. Ala papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Django. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin. Makablawan, titunggal may sa itinaragsak nga oras ngayon kay panagbuybuyag kan panagdangdangag ita agundaway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo drama itak at manipod ka ni pagayam adyo dito sa napudpud o anagan. Kastoy man ti kunan ni pagayam dito. Dear Manang Biyanang, nagtrabaho aki dya abroad iti adu atawan. Kat kabayatan ti kadak iti abroad ngimmato ti purwak. Ngam rogyak tag salaysay, sakbay ti panag-abroad ko. Adakwar tayo dita, nanang. Ay, awan. Apay aya, Judito, anak ko. Kasano nga taday tuyang. Naibus mo din ti inutang ko ang kwarta. Ay, sapay awan kwarta ka, anak ko. Ay, ano ti utang ko? So, masapo lang makabroda. Tapno makabayad ang mutay. Ay, uli ko mano adadaga, mapalin nga isalda. Ngam awam mo't. Amom mo't, makital-talon tayo lang, anak ko. Ngarap. No, apay mga minang awam mo sa nikwata yo. Dagiti daddo maapada yo ababakay. Naglalawa mo dagiti dagdagada. Ay, suda, tabak nang da. Gamda kami, talaga nakurapay kami. Oh, grabe mo da kinakurapay day tananang. Nauma ako niti kinarigat ti biyag. Iso masapo lang makaabruda. Tapno bumak ng taymag. Alan na pray. Bayadak tumuilag no makabruda. Ay na, pagkatariman, hindi ko maitibalay ni ti urmong mi akwarta, Judito. Sana pala at adakal mo ti sweldo nila kay mo jabra. Makaurnong kayong tumanan. Ha? Kun bayadak adagaw spring. Si kanto ti una ag abayadan. Apa man na makaabruda. Promise. Ay, kwa, kasaritak pa nila kay ko ah. Ay susana nila. Ang mga no di na kayat. Ibagam tulatan na nakabangkaw. Anya? Alan na pray. Kakasyang na kaniya. Sigala ti mo nga maasit gakay. Alan pray. Sige na. Ulay. Pren ka, pren kanya. Katsan mo't asigo na kasta tiyawag mo kanya. Kuno agprinta mo't at talaga. Si kamay. May kawak lang amin, Judito. Ita lang awagan na iti pren. Tila mamadlaw mo pring. Alaki din pautangan na kaun. Uray, porsyento mo na isaw. Ay, saan? Tsak kaya ti kasta. Sige nga ron. Mabit lang, taited ko ti ututangam. Ngamne. Sikreto talaang ha, di mo ibagbagay ti sabali. Tamangan no maamuan ti asawa kat ungtan na. Well, promise. Sekreto lang. Hello, nanang.
Hello, anak ko. Kumusta ka ngay dito abroad? Ay, kastuya ah. Mabambano ka kanayong na tao. Nagrigat ti trabaho di tao eh. Kasla kaya ko nga ro din ti agawit na lang. Anya? Di pa nalpas ni kontrata magawid kan? Ay, ako nga raw. Agbabawi ka nag-abroad. Nagriga mo gayam ti biyag dito abroad. Ho, lawlaw ang kaon. Kitaganos ka Anos langit di nagiti amaw. Wait, nanos na ba eh. Narigat ti trabaho dito eh. Ho, makawawi na kaon. Ay, unggayam. No, adagdamag ka na kayo. No, anya ti trabaho ko dito abroad. Ipagayo asimanak dito ya. Ha? Anya si man kay bagbagag ba? Kano janitor ka dita? Ay na, basta kasta ti bagayaw. Kababay no, ibagbagayaw at janitura dito eh. Siman kunayaw. Wano manager ti restaurant. Wano hotel kas jay. Anya? Sige itag, trabaho ak man nanang. Inlibas ko lati, mawag dito kasilyas. Pagdalusa manin ah. Ay, rumuat na iti bukil-bukil ti matak no kastoy lang. Sige, babayan nanang. Di ko na ka. Siman, wano manager ti bagayo at trabaho ko dito abroad. Nawatan niyaw. Kay pau-pauitan iti kwartayo no diyo tong palan ti bilin kaw. Sige, bye. Anya ka dito ababain ta umanawan. Hello, apay manin na ya. Ay, Judito, agyaman ang tasinong batang tiawag ko. Apay ayata umanawag ka. Eh, apay ama kaungat ka ngay. Disturbo ka nga main. Kini, busy ak iti trabaho. Ano dagiti papeles sa nas ka na pirma kas manager. Ha? Manager ka dito mo, Judito? Wait, manager iti dakila kumpanya. Ha? Kulak na janitor, tinaplayan ini dita. Kawan, gam na promote ka dagaws. Anya? Naimbag man? High school graduate ka matla na. Nalalay nga ngam itisi ka. Iso nga automatic ah. Ha? Angam, aba ita imawag ka ah. Ay, kwa. Damagag lang ko man, wadan may bayad mo, hindi mo lang mo kanya. Ay, unay kamot eh. Di mo lang maiturturugan mo aday nga utang ko. Agbayad akto ka day. Kaano nga eh? Into nagsweldo ka ha. At nangamin nang usarak iti kwarta. Iswa, jak pa lang makabayad ita. Kunang ba't asyak ti una abayadan, idi? Hindi kanto mo makawaawat. Sige, bye! Dagulin mo day dyan babae. Ay, i-off ko man lang ti cellphone ko. Tapno awanan ti mang singir ka niya. Uri gayam si kakat inutangan ni Judito. Wan, kinuna na asyak ti una na abayadan, idi. Di naman tinupal na idi akarina. Ay, makaungat pa yun ano, kas dyan nga awagak. Ay, agpadatang rod ah. Ibagbaga na pa yung manager ka no ija abroad. Patpatsam mo tayo dyan buliliko. Jak mo patyo na talaga ako. Padak mo lang awan na ilugpas na. Ag manager kiteng. Kalukwan day ta. Nana Selma, madamag kumanlaan. Nagpawit ka din ni Judito iti kwarta kada kayo? Ah, ay kwa. Nagpauit allowance ko lang. Pagtimpauit na balasang ka. Kat, tay utang na kanya ngay. Ah? Ay, tsaka mo Kunana mo tatakil ti sweldo na ija bro. Di mga rin nagbayad iti utang na. Ha? Nagsukat san iti FB account. Andiyak ngamin makontak ti sigod nga account na nana. Ay, nadyak ka mo day tabalasang ko na sa anak mo nagpis-Facebook. Pakibagayon to mga rin nga imayak nana. Ibagayong agsingsingirak. Sige, balasang ko. Ibagak no umawag manan. Hello nanang. Anyaman na yati bagayon. Kwarta manain. Hinal daw nga nga daw may agsingsingir dito'y balay. Ikaw ang mamaitad ko, anak ko. Aya. Sak mo ti umay na rin dito. Ay kay bagayo nga guray da. Makaawid akto lang ta itungpak kada kwada ti dolyar kaw. Ha? Ay nadi ka tandang sita manitikas na anak ko. Ibagayaw nga awang preswel daw. Ibagayaw na dili iti 5 months. Anya? Singir dala singir. Kunang mula nagdakkel ti sweldo dito eh.
Kaipalpalastog mo mga pinadakil ti swildom di ta anak ko. Ah, Siyempre, namnaman na nga na pagbayad mo. ay, awan pa'y kwarta. Ibagayaw ang nadili ti 5 months ti sweldo. Magipipanap ti swildom ay anak ko. Ururno nga ka, balak ko ti agbalay ti dakkel. Una ang payabayadan na iti utang mo. Maudi da kita nanang. Agbayad aktaw, ngumsan pa'y nga ita. Tanay, awan na talaga ti kwarta. Nagpipintasin na kiti abambalay. Ang alugahan tila dawan tinapipintas abambalay dito social media. Ay, makita man iti tuladag a design dito. Dito. Simple nga napintas, Mike. At tapay basita swimming pool na. Ay, nagmayatay. Ay, dito ba? Napimpintas man ang dito a design na. Ito'y store sa balay. Anda, matiris na. Ay, dito ba? Napimpintas man ay. 5 stories. Nagpintas mo din ti design na. Pagbalik ito asalas ti first floor, ti second floor, kusina. Ti third floor, CR. Ti fourth floor, isunto ti silid mi kanina na. Kaun ti agbaling asawa. Ti fifth floor, isunto ti opisina. Mayat na ti 5 stories sa balay. Sakto mo agpuk-kapuk iti fifth floor ti balay kao. Poo! Banggag ti sa nga barangay ti pukawaw. Awanan na talaga, Binsay. Nang lipatan di ka arar mo bata. In-block na ko iti Facebook. Unaro na. Manon natawan tinapalabas. Talaga asaan na nagparparik na apulos. Masyanak pa yan ni Jay Inana. Ta isuntirang-rangan ti tao. Wan nga rod. Kinapudno na, nagapa kami kanila kay ko. Idi naamuan na pinautangak ni Judito. Hala, sapay ko maata makapanunot tumutlaan katagbaya dun. Nay, nagdakkelan ti may patpatak dara balay iti abay ti balayaw. Kakaselma. Hey, wan, kakao lang. Balay ni Judito. Nagdakkel ngay. Kasta mo ti kayat nakaka. Kat, nakabayadan iti utang na. Nagaduti nakautangan na dito lugar tayo. Nga mawan sapay ka nooray may sabi na yadan na. Kano nga gawid aya? Ay, dandanin kaka. Hintun umay abulanan. Ay, kastaya. Makabayad mo't siguro niti utang na paman na makasangputan niya. Tauray jay ka nakak. Agrik-reklamo tanda mo la ka no utang ni Judito kang kwana. Nalpasan ti balay mo anak ko. Kapag iso ti sangpit mo, mabali na pagnaedan. Nagpintas na nang. Wen taginastusan pa iti husto. Eh, wala ata, di tamot na napanturnong ko ako naman. Manuataw na nagtrabaho ka dyan, bro. Tapno na pagpalay ka. Mga sawa ka nga ruda na. Wento ito na da masirpat ko ang baknang. Baknang, ti kaya kong asaway. Di ka unay agar-ara pa, anak ko. Tanasakit, no mapaay ka. Nanang, bugwan nyo ti sa kayaw. Sabi nga umunag kayo ti balay, tanay, marugitan ti tiles na, wen? Mala, sana balik ta dito'y daan abalay ti pagkaadak. Sa anak anay ruam iti dakkel abalay. Dito yaklatan anak ko. Umay kami manjo dito. Ah? Nagkukuyog kami na nakautangam. Tabarang masyang kakada kami. Ay, Judito. mabit lang. Uri kayo, di kayo basta umunog iti balay kayo. Ay, Dito'y kay lang balkon. ay uwan. Di ka matanagan. Dito'y kami laang. Ganuri saan na kami napagtugawan. Takababain matkan ka. Umay kami kumagsingiran dito. Ha? Kasapulan mi una yung tikwartami nga inutang mo. Mabit lang. Apay, adamay pakita yung akasuratan, ngayon utang kada kayo.
Ha? Ha? Hala, irwaryaw no da kasuratan. Ipakita kanya. Awan tanagtalagak mat nga rod kan ka ide. Kan inisikreto talaang dayjay, tadyak kayat amaamuan nila kay ko. Uri siya, awan ti pinapirma kakasuratan kan ka, tanagtalakakan ka dito. Ay, awan da kita. Nalakatag partuat iti sarita. Isu nga gawid kayo. Tano awan maipakita o kasuratan nga imuta nga kada kayo. Ay, awan maited ka. Isu pasensya kayo. Ay na, matitikas na nga raramidam anak ko. Agpasbasol ka. Apay paglibakam ti utang mo. Katpudno mat anak ka utang ka kadakwada. Saan ka kadi amabutang itikas na nga aramidam? Kasanunoy darom daga. Awang kabuteng ka. Hindi dak tumabalin nga idarom tawan pamanagnag da nakautang nga kadakwada. Awan magkasuratan. Ay na, nagluk na yung tipagita. Oops! Ay, apaw, naglamuyot na gita. Ay, nagbunga mo't lati ato arigrigat ko dyan, bro. Dahito yun, ti bunga ti ado alingkat ka. Puyat, kanda tumabay. Urag may sakit ti balay ko, tanaragsakak la tama. Di mo kaya ni nanang ti umagnaid kita. Tadi tadaan mo't abalay ti kayat napagnaidan. Ay, no. Ay, magaturturo ka batad. Irinip ko mapalag. Kapag isunto no, maluto tayong saan ko karne. Nangarton, no makaringan. Ay, asok! Nene, apay na asok dito balay ko. Oh, sus! Mauro-uran ba't di balay ko? Ay, Karuma! Tulong! Tulungan dak! Ay, mauro-uran ti balay ko! Kakaruma! Tulong! Ay, nananang awanan. Naura man ti balay ko. Jela si Arte nagbatay. Huwag nga ron anak ko. Awanan ti nagmambannog ako dyan, bro. Alaw, gusto. Di ka nagsangit. Nagyaman tayo ti Diyos. Ta saan ka nairaman anauram. Apay nga minabinaybay abdi luto maya. Awanan. Sayang, tinapinta sa balay mo, anak ko. Ay, kang panunuta, anak ko. Nagandayo, tinakay tulungan tingatang mo. Pampanunutak tinapasamak, nanang. Mamiris mo ka din, tibindot mo, anak ko. O, nanang. Pagbababawiyak ti panang loko, kiti padak ataw. Nakarma aksa. Amo ka palagip da ito'y kanyak, nanang. Kiti pagyamanak. Sa anak ang nairaman na nauran. Tapno dapay gundaway ka, agbabawi, tinagbasulak. Mamiris ko dito ati amin, nanang. Diyak kahit adakdakas pa iti mapasama kanyak. Iso nga nakagkid daw iti pamakawan kadag iti nakautangak. Tamok. Ano ti agsaksakit tinakam na kanyak, nanang. Wala. Kasta ti rumbang, anak ko. Nakasapol ako diti trabaho ko pinsay. Ket ikarik ati umon aswel daw ket bingbingayag ta ibayad ko amin kada kayaw. Ni, nagsaya atin adamag dayta, Judito. Ay, pakawanan dak ko maa. No pinagtali ko dak ti utang ko kada kayo iday. No kasta, malagip mo ti utang mo. Kinapudno na. Diyak nalipatan day jay. Agin lilipat aklay day. Ta talaga diyak kay tak bayad. Hindi na magpagulimakan ti konsensya. Isong agbayad ako niti utang ko. Iso na lang nga tadya mo may gulpi abayatan hay. Ininuto lata abayatan na na. Ala, awan problema. Ayos lang ang kanya. Naimbag nga oras mo, Alma. Ni, si kamat gayam dyo dito. Sumrak ka. Sanay, umay kulay dagas na ito hulog ko ka. Ha? Pasensya ka na. Diyak may gulpi abayadan ti utang ko Ano sa mo na ti binulan nga ititid ka? Ay, Juan, awan problema iti dayta dyo dito. Tinapatag, makabayad ka. Ay, pasensya ka na ata ni. Saan kami matabak nang? Tauray jak ko man pabayadan.
Nga makasapulan mi mat nga minti kwarta. Tadaan nak mi apagad-adalan mi. Agyaman nakit di taman nakaawat ka. Ala, awatam nga rodan ti hulog iti utang ka, kabsat. Agyaman nak jo dito. Ingad ko nga rod tinagtrabaho kat inininot ko abinayadan dagiti utang ko. Aging gaan na bayadak matlaay. Kat hita makikabkabalayak manan kininanang ko itidaan abalay me. Alakastan, di pagayam mo, Judito. Ala, adapay gundaway mo ang mga barwanan. Mangrugi ka manan. Igaad mo tagtrabaho tapno makaurnong ka manan. Ala, gagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Judito. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin. Manang Biyana! Hello papagayam, naimbag na oras yu amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan nga hindi ba sa itak at manipod kanipagayam tayo nga ibang sana pudpudno anagan. Dear Manang Biyanang, at damat kapadasa kakayat kwa pa'y drama. Dahil kapadasa kat napasamak idi nagtrabaho ti anak ko iti sabali a lugar, kat siyak tinangaw-awer kadagiti duwang anak na. May isa single mom tanak ko. Iso nga isulaang timang isaksakat kadagiti apo ko. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysan. Ala ele, siya kon ti mga awer kadagiti anak mo. Tagsapol ka iti pagtrabaho. Alaman nga rod nana. Tani, ag-eskwela danton nga maawampay lat trabaho. Iso nga rod nga awirak idan. Awan ano kastamlatan. Agbisin dagiti anak mo. Iso nga aggunay ka. Uray tanapusot meten tinaudi nga anak mo. Iso nga trabaho kakitday. Ay, apag isufren. Agkasapulan kami iti trabahador iti resort ti amaw. Iso na lang ta para kusina. Kaya't matagtrabaho iti kusina? Ay, kayat ko sa anak anapili iti trabaho, fe. Tulungan nakman nga ro da makastrak iti trabaho. Sige, tayo bagak to ni boss. Nasimpo di boss may. Kan amin nga inrekomendak kang kuha na kainawa na. Kasta ka di? Ay, mayat nga ro no kasta. Kat itapay lang, agyaman nakgan kan, fe. Mano kano ti sweldo ngay iti day di resort, ele. Minimum ka no, nanang. Ala. Mabalin mo ito na. Ala, ano sam nga rin tagtrabaho? Kasanaw, agabang kay ti day di lugar. Medyo adayo nga min dito'y lugar tayo day di resort. Mabalin mi ka no ti agistiin no kayat mi, nanang. Ngam no kayat mi mat, mabalin mi ka no ti aginawid. Marigatan ka no aginawid ka. Agistein ka kiday, tapno makainot ka. Agasam nga itaplitim iti inaldaw. Kailiw ko dagiti anak ko, nanang. Ay awan ti rumbang apagdanagam, ta saan mi abaybay ang kinitatang mo dagiti apo kumay. Pasensya kayo, nanang. Takas dyan nga min tinatumpungak nga ama dagiti anak ko. Pamilyado, ken babaero. Ay baybay amon day di lalaki. Awan serbi day jay. Agburak lang ti dara. Iso adimon ipalagip day di lalaki. Igaed mo kiday tagtrabaho. Tapno adda pang biyag mo kadagiti anak mo. Wan, nanang. Punsulakay. Bantayam man payla ang dagiti apo ko ta. Papanaman na daya. Ang biyahe Inak ituludan iti natengken prutas jay anak ta iti ayan kitrabaho na. Apay, saan nga gawin daya? Jak amaw, busy siguraw. Iso asyak ti mapan iti ayan na. Ay na, panagsusweldo inton maluman, Eli. Wan nga rod, fe. Ay na, makaparagsak met si kano aldaw ti sweldo.
Uwan nga ron. Ay na, agawin ak inton bigat. Inak igatangan itigatas dagiti anak ko. Nagpakadakan ka ni boss? Ele, ada bisita. Ni, anda ka no bisitam. Ingka kita ang bi. Wenfe, sino kay nga tati bisita? Ni, da kayo matgayam nanang. Apay nga may kayo? Day, apay, di mo kaya tiyo umaikaw, ele? Ah? Ay, saan man? Kayat ko mas daawak lang amin ta kinala at dakmat. Kan plano ko mati agawid inton bigat. Ay na, di ka nagaway. Tasayang ti pagpritim nga agaway. Nanang, dagiti anak ko ngay, ayam da. Binantayan ni tatang Mau. Imayak, taumay ko itad dagito'y prutas kan natang. Naimbag lang nga abas tumut Ipadawat mo iti bus Mau, no di mo kaya. Ay why, nagsweldo ka. Saan pa'y nanang? Inton malumpay laang. Sige, tauraya kung ti sweldo manakaw. Yung makaburing mo ti aguray. Wano, inak pa'y laag swimming iti swimming pool yaw, anak ka. Librin sa no siya, tananang na. Ay, sige. Ingkay aglang yan. Tabayadak latan ti entrance nyo. Nakababain iti boss mi. Oh, ato yan ti sweldok nanang. Buo da ito'y asweldaw. Awan kurang na. Nakisayak iti allowance ko, nanang. Ayag mo amin ti sweldong. Tasyak ti mangikisay iti allowance mo, ele. Oh, di kag mulagat. Alan, yag mo amin ti sweldong. Ato'y nanang. Agasam nga iti ingkisay mo. Nagdakal. Aha. Ato'y ti limagasaw. Day tag allowance mo. Ha? Libre ti kanom ni taon. Libre ti sabon mo. Libre amin. Iso nga awan nga ron ti paggastusan. Dagi jay anak mo ti panunutom. Tumakdakkel dan. Iso arumaw rawat dan. Gan gumatangak pay gayam iti bado da. Tanabas si tandan dagiti bado da. Makabulan lang awanak? Nabas si tandan dagiti bado da, nanang? Ay na, nagbiit adumakkel dagiti ubing itan. Kan gumatangak man iti vitamins da. Tanagkukutong da. Iso asapay kuma, tamaawatan na. No apay nga alaag amin aswildom, elay. Saan ko mga saksakit tinakam mo, No paggatasam dagiti ubeng punsaw, saggay sa laakot tsara, tapno saan anabuslaw. Anya, apay, di pa'y nagsweldo di anak taaya. Sana nang tag, iti igatas na iti anak na. Basay, ti sweldo na ijay, iso ang masapol nga aginot dagiti anak na. Aywan, gimatangak iti karnit baka. Iloto man, tanabanugak anak itsinda itay lakay. Sige. Anya aluto aya ti kayat mau. Kompormay, basta kay masang. Kun agawa am ti aglutaw, tamabisina ka. Mangantayaw. Ayan lang iti pukot la. Ay gawa mo ni da iti kananda. Nangandan, pinaglabay ko ida iti asukar. Sako pinaturog idan. Anya, apay nga asukar. Kat adamot tay karnet baka si datayaw. Ay na, di da mo tagsida iti kasta. Mas kay kayat na tiaglabay iti asukar. Mangantakiday. Nanay bang, alahan kay malaninang tiputog ko? Ha? Ne, adda aya putot mo, Rodel. Kadimot saan ang makaanak di asawam. Tapadak abakutang. Psst! Tagtagari na na. Putot ko itirwa. Anya, ay naglogo kan. Ala nanay bang, sikat timay sa ninang, anya. Ay katuan na, day talagayam. Kano aya, Rodel? Ito no may alawasan na na. Gamnay, sikrito tayo lang ha. Dua kayo lang na inala kaninang dito'y lugar tayo na. Tapno saan ang mabukid? Danag mun ayan. Sa anak matatis mo sa. Kun amok ti agidulay iti sekreto. Nagsapa kayo ngayon may nanang. Tsak pa'y nagsweldo. Kasaritam ti busmaw, tagbalik ka.
Ala umuntis wildum anak ko. Tanay, awan gatas dagiti anak mo. Nanang, Rimawot dan nga gatas. Kan agbirok da iti naimas asida unda. alang ron. Mabit lang takasaritak ti boss mi nanang. Barang i-advance nan nga ito ti sweldo. Agpakpakaasi ka. Nay, Elia, di mo ko mapampanunutan agong gundawayan ka anak ka. Laglagi pa, asyak ti mga awer kadagiti anak mo. Iso amasapol asyak ti papananti sweldaw. Wan nanang, maawatak dayta. Saan pa'y mga agis eskwela dagiti anak mo? Nga mapay kasla ka na yun da mabitin iti kwarta. Nabuslong da ka nung aggatas, fe. Anya? Kasla puwersaan na ka pa yun jay inam. Ay sorry ay liangam sa bali ti madlaw ko kanina nang no. Madlaw ko ngamin ti ugali ti may sa tao kat babaan ti tigtig na ikan pa nagsasauna. Nakita ko ngamin kan nangag kuno kasano ti panang puwersa na kan ka mga alay ti sweldom. Wan nga ron. Ngam aw-awatak latan. Ipagpagapok ka dagiti anak ko. Kay sugat nga ron ti mga awir kadakwana. Sa bagay, dakkel matkit di atulong kan kadayta ah. Iso na lang tapwersaan na matngalaan ti sweldom. Nga uri saan ka pa'y anak ka sweldom. Oh, at iti regalok iti anak ko iti bunyag nga anak mo, Rodel. 2,000 na ita. Ay na. Nagsaya natin. Agyaman lang nana. Jaklay pagalanti ka gayam amang tid iti regalo. Wala. Ngam, jaklaim pagano. Huh? Medyo bumakat gaya man ti chicks mo, Rodel. Imbag man, tanaka-anak pa'y. Wala na. Ta, minupusal baby ti anak mi. Anya? Talaga dagitay padak nga adan edad na ti type mo, anya. Well, ta nadungdungo kami nagitinatayangan nana. Nasikaso da pa'y. Wala. Kun, managayat kami ababakit, Rodel. Wala rin nana. Ay, mari ko na ako na ata. Agkumari tamutin. Nana ibang. Wala. Kumparay. Ay, wan. Mari ibang. Itulog ka nga gawid na madamdaman niya. Ay, kat si kalata, Rodel. Kat magyaman at nukasta. Hello, Rodel. Mari ibang. Mabalinta ka di tagkita. Ha? Apay, Rodel? Ako at ako man napatid nga ibakin ka. May mayat ngamin o personal ti pangibaga iti dayto. Ay, sige. Mabitla nga ro tagrubwata, pare Rodel. Ala, inumemon ta fruit shake hinorder ko ibang. Naimas dayta. Agyaman nak, Rodel. Anya jay ko nam nga ibagam kanya. Ako na-develop tirignakin ka idi intulod ka. Ha? Idi ngay naggapu ka iti bunyagan. Iti pala iti ina ti anak ko iti ruar. Anya? Bang, agayatak nikin kan. Ay na, dinak man paglulukuan si Karudel. Jak mamatay. Bakbakita na ka, arman na. Kan, di mo't adan chicks mo. Sinina ako na dayjay bang. Sikan ti kahit ko ita. Anya? I love you, Ebang. Sinahag ti asawa. Ay saan di mo aramidin dayta. Takaasi mo't di asawam. Sapay padak abakutan. Aklunan araw doon ha. Ta ilimod ta ti relasyon ta. Awan pang ibagbagaan ta. Roday. I love you, kunak. I love you to. Kulamatan ta mayatan, Ebang. Ay, saan ka narigat nga yata? Kasanong numaamuan ti asawang dayto. Kan uray di asawa. Ilimod ta kunak man. Awan pang ibagbagaan ta. Awan to ti makaduktal iti dayta. I love you, Ebang. Sige man lang. Wun, I love you to. Oh, yes!
Agyaman kayo mga... Pautangan lang mga ron eh, bang. Anya mo dayta? Kaak-aklon ko pailakan ka. Ngam kwarta adagos ti bagbagam. Pasensya ka na, ha? Nairanra na lang, nagkasapulan na kiti kwarta. Naibos nga minti gatas di anak ko. Kit naibos sa anak mo't iti kwarta. Reng-rengen nak namin di inaanak. Ay, mano ayati ka sa pulam, Roday. Uray 3,000 kumano ita. Sige. Ala umunto'y karga ti wallet ko, Roday. Yes! Agyaman lang, sweetheart. Nakapimpintas ka man. Nagamo ti rupang. Kas kala anghel iti pa nagkita. Nagkalna ka man. Ay! Di nakikin. Ibang. Kastoy gayam tirik na ti makiin na yan iti ubay. Jak mairadawan ti kinaragsak ka. Ay, kaslag sub-sub litirik na iti teenager. Ay, yan. Nakaring kapay mo lang, Ibang. Maturog ka na, Rabiain. Ay, maturog ka din. Tal-alaog pa'y latitulog ko. Maturog ka kidin. Hindi kang puypuyat. Maturog tal. Apay kasi. Kasi maturog mo anak mo dun ang makikaintay tilakay. Ay, nagangtog mo dun ni Punso. Ay, sus. Nagalas tiro ka na. Nang runan mo kastoy amat maturog. Ay, pirmi mo ti kurarat tiro pa nani. Hinak man lagi tanigay bangat asin. Ay, jak kaya akaida to'y lakay nga asawa. Anda ang anak ka, tanay, naibusin ti gatas dagiti anak mo. Intong bigat pala ti sweldo mi, nanang. Ibagam itibus mo taalaam itan, tanay, agawid akmatla kumanumadamdam. Ala, aguray kayo nga rodbi, tarimorte amo mi. Kanuun gayam, amangan no makautang ka iti amo, anak ka. Ha? Pangusaram nyo hindi kwarta? Igatang ko kuma iti kutsyon dagiti anak mo. Tanaingpis mo't tantay us-usaran da akutsong. Sige. Padasag to ti mangibaga ka ni boss. Tauray tay nalakalaang tigatangan niyo. Madi ano dyan nalaka? Tanalaka mo't lang ang madadaal. Nayunam ti utang manak ko. Ato yung dinawdawatim akwarta, sweetheart. Agyaman ak, sweetheart, ha? Magkatapimping mo, Ibang. Ay na. Basta ikarim asyak lang ti chicks mo, Di na ko na yun, Well, promise. Sige nga raw, agawid ta. Anya, nagbitin. Di tapay nagday. Malumot. Baliwan tantong dagdag, iti sa baling haldaw, sweetheart. Sige nga raw, si Katima ka ang moro dahil. Ay busain, tigatas na kita pukota. Di pa'y nagsweldo ni Eli aya. Naggapo ka mati di ayan na idikalman. Inka man mat agtot bras punsaw. Nagtang sitis ang awmak. Ha? Kanagdigos ka man. Nagandod ka. Naglukan. Apayakas ta ka itan Ibang. Ibang iba ka na Nagbalinsamot ka na sensitibo agong mau. Kita mat dagita sa anay. Nakataptapaw. Kasta talaga rayta. Tanapan kami nagsimintaw. Sana may katanagaw. Iso akas lakataptapaw. Ayan tigatas na kita pukota ako na. Awan ti sweldo di anak ta. Nadelay ka na. Aniya. Nay, magtanagawid ka anak ka. Huwag tatang.
Kailo kung dagiti anak ko. Malasumrakan. Ay nasang patak ina nakaturog nga awan kadwada dito balay. Diya ka mapin na pananjay inam. Anya? Ni, kinmutong matagiti anak ko, tatang. Kasano adi na kumutaong kat aglablabay dalay ti asukar. Takunamat jay inam nga awan may itid mau. Anya? Sana pud no day tatang. Kat no kanayon ko nga itid ti sweldo kaninanang. Kan nakautang akpa iti amo mi. Takanayon nga umay ni nanang iti trabaho mi. Anya, ay naglokaw. Pangip ipanan na nga ron nga iti kwarta. Pasaray dumawat pa'y kanya. Di mo't makagatang iti gatas na iti ubeng kan na imas asidaag. Ni, nagchat ti gayam ko iti sentro. Itaman pa nagchat da ito eh. Adain forward na picture ni nanang. Ada kadwa na lalaki. Anya, pasinaw. Di matrudel tatang. Ha? Kitaan nyo, agsinsinubo ta dito'y ladawan. Nat. Ay. Tiyawanan pa in nga inam. Bakit ka na makigangantail? Ibagam tagpaiso kanyak ibang. Anya ti kayat asawan timpurwarda aladawan niyaw ka ni Rodel. Awan ti akluna, basta sinatan. Anya? Lalaki ni Rodel? Saan? Kayong kulang. May kankansa na makbagatan. Sige, padasam ti mang kabil kanyak ta ipabalod ka. Ay na, apay nga aramidem ti kastoy ibang. Ibang-iba ka na talaga. Nukano abing magat ka, isumot ti panaglalakim. Ay basta, agsinatan, tasaan kan nga ayatan. Anya? Agsubli kayo kinitata punso nana. Di yu sinaan. Ah, si kangarod ti pilya, Crudail. Nana, agbalbaliw ako. Urnusi kon ti pamilya. Nauma akong nagchichiks. Isong agsinatan. Anya, ay bayadam nga rod dagiti utang mo kanya. Unto nana. Inton makastriga kiti trabaho. Suray punsulakay, nailaw ana. Angam di ka madanakan, tawan na pasama kada kami kin ni Rodail. Nagkinkinibin kami laeng, ngam saan nga iti pablay. Jak amaw no niya klase ti panagpampanunot at akin ka ibang. Bakitan kan nga maalam pa lang ti mangloko iti pamilya. Suray, nagsina kami kin ni Rodail. At balbaliw akong, promise, ay ayatan ka punso asawa. Ala, ipakita mo nga raw ti panagbalbali mo. Wan, ikaray. Eli anak ko, pakawanan na kumamot. Suray, no inulbudan ka. Mala, urnusan yung tibagbagiyo nanang. Di kay basta mamati tibagbaga ti lalaki kada kayo. Nang runa no at na-involve a kwarta. Tapag kwartaan da kayo laeng. Wan, pag nakmakday dyan na pasamak kanyak, anak ko. Aga bruda, da kayon ti pangital ka kadagiti anak ko tatang. Tadya kon may talag ka ni nanang. Sige, awan pagnanagam ka na kita anak mo eh. Tsak baybayan nita. Agyaman ak tatang. Kat da kayon tumat lang ti pagpawitak iti kwarta. Ngala, sika ti makaamaw anak. Punsulakay, nagpawitan dyan anak ta. Why? Apay aya. Ay, kwa, mangtad ka man mo inigatang mo iti pulbos kang lotion ka. Ay, saan kan nga gusar iti kakasta? Tamangan no, paaram ka manag. Ah, Makan, tigatangam. Ken gimatang ako ni tigatas na iti ubeng, ken abastaw di ti balay. Sikat aglutaw, tasak ti para palengke. ikanak nga rod iti igatang ko iti ice cream. Sige, igatangan kan to no madamdama. Saan lang ice cream? Gatangan ka pa iti kin-kindi. Basta di mo mabalin ti agigam iti kwarta, nga oray piso lang.
nalawag. Dinak pinagigam da asawa kiti kwarta kat isumat lang ti pagpawpawitan tanak may nga day jabro. Mawatak matkit din no apay nga aramidan na ti kasta kat ita dadakkelan dagiti apukok kat agis eskwela dan. Alakastan, to'y pagayam mo, iba. Alagagayam, ditaan tinagpatinggan ti pakasaritaan, ipagayam, iba. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat warin nos para ti script ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless kada kayo, amen. Manang Biyana! Hello papagayam, matutudong aldaw iti tunggal maysa. Ti pakasaritan nga intay drama itakat manipod ka ni pagayam tayo prima, saan napud puno anagan. Dear Manang Biyanang, kagurgurak ti mawawagan iti manang anti wenno lola. Ta feeling ko, ubingak pailaag. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Ne, nana prima, na kayo magayam ti masabat ka. Papanan niyo na na. Na nakamot ana na kanyak sika. Manang ko namat Ha? Feeling ubing kamat. Pasensya kayo, nana. Katawanan niyo mat kami ni nanang ka. Sa nana, kunak ka na kayo, Ubingak ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, agpin nakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakbaket kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo nga rodin. Damok akit senior citizen kayo mutan, akas ka ni nanang ka. Ay, iso lang ti senior citizen. Di nakiramraman nita. Tano siya, ubingak pa'y. Iso amanang kunam kanya. Ha? Wan, manang. Kabages. Apay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Intan Meeting day? Meeting ti senior citizen Nagkuna a senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din kita. Na kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Napiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mau akitaan ti birth certificate ko manong. Ha? Addan ayat ay birth certificate mo kabages. Agdan kita taw tapno mamati ka as sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitnudwala atawan tinanguna akin ka, prima. Pugpug tulaang day tamanong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya. Ay na, uncle. Kaano nagpalit registration ni nanang? Wen, amok dayta. Ngumjak ammo. Binaliwan na gayam titawin na. Ay na, pinaubing na tawon na, uncle. Kinisayan na titawon na. Anyan. Ay na, jak amo man, uncle. Agpapaubing kami ni nanang. At dapay siguro balak na. Balak na nga. Balak na ang makiasawa pa'y kaapay akas titar aramidan na. Pati bado na, bado ti uping. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurar at ako din na. Ay, na, prima. Ag-ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo matitoy sa nga store kung agjagjaging. Abay, hang kayo nga mabanog. Ubingak pa'y iso sa anak basta mabanog. Kabailak pa'y ti agsublay ti mamidli mamanipod dito yaging kay Jabalay May. Ay, talaga lang Di kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta. Ay kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Atoy. Ay, Itaam ti tawan ti panakayanak ko. Sa anak pa'y senior citizen. ay, itugtugot yun data certificate yaw. Wala. Ibulbul sa kaw. Tapno ada ipakita. No di na mamatay a 50 plus ko pa'y laang. Ay, iso aya.
Mano nga ron nga titawan nyo tanta. 57 ko pa'y laang. Ay, in fairness, katahan nga madlaw na. Ay, thank you. Ang manungay tiyang bumatawan ka. Kunak, ano 68 yun? Anya! Nek, manong, nagudong ka matgayam. Huwag ka bagas. Umay ka, agtugaw ka dito nagtugaw ha. Napuno magngaminan to, Jay. Sige manong, agtugaw ka latan di tatag sabi tak. Umay ka kaya nagtugaw, prima. Saan garudan? Apaya nagtagulit ka. Si katirumbeng agtugaw manong talaklakayan kan. Naimbag kanyak ka 57 ko lang. Ngam si kakay, senior citizen kan, nakapsutan titultulang kan laslasag mau. Hanga, kabalak tiyag sabi. Napigsa ti imat nga agkapat manaw. Nana prima, nadagsan samot tabagyaw. Higyon, tayo tulod kayo di balayaw. Nana ka manan anana kanya kon Rude. Ha? Ay, sorry, manang. Manang gayam. Kabalak day toy, talagaan. Nagpiksa kayo mo na, manang? Wen kasano ajak napigsa kat ubingak pay mat nga be. Kabalak paya magkatan ti sang kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y, manang, ta napigsa kayo pa ya talaga. Wen, Rudy, iso adi naktultulungan. Dagijay dudoogan ang titulungam. Saan asyak? Ubingak pa iti tawon ko 57. No, dalagaram kanyak aka. Aklo na kadagosan. Makadakak pa'y siguro iti maysa. Unodwa. Nanang, kayat yung ano ti mga nak iti kasar. Damdamagan jay gayim ko nga agkasar inton umay abulan. Da kayo kano ti may nga alaan ng agninang. Ay, sanlin. Ubingak pa'y tapno agninang iti kasar. Ha? Dagitay senior citizen ti alaan dang agninang. Bunyag laang dan anak ag. Bayang pa'y latakasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga nak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat aya. Bunyag laang ti anak ag. Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pa'y. Iba kami di gayam mau. Taan nakagtulaang ang ti bunyag di ipasngay nanto nga anak da. Kabagas, si mangpet kano tayo anak ti kumari tayo ang naggapoy yan, bro. Pagting kano iti ayuda ka lagi ti senyor akas kada tayo. Para kada kayo Nek, apay, di mo kaya ti ayuda? Sanak pa'y mata senyor. Kay umay kalata kay supay ti itigdatulaw. Adaw ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipadpadawat iti kwarta day jay. Para kada kayo dayta. Puwera kanyak manong. Nanang, adda kadwak asim mangpet. Agmano ak nana. Nay, masino to'y kadwam anak kaw. Ni Esther nanang, best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bagja gayam mau. Anyat karga jabag na len. Bado na, nanang. Agbakasyon pa'y laang dito'y balay. Apay, awan trabaho na. Padak naglakla ko iti online, nanang. Buy and sell iti badbado. Anya, nagpintas man. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, nanang? Padamatla ang marigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na iti rupa na. Naging pis rupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kende. Damagan yun to kan kwa na, nanang. Ay, Esther, balasang ka. Apay, anyat usaram di tarupam. Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan nana, sabon laeng. Oo, nga ta. Jak pa'y su'a balasang ka Promise, sabon laeng nana, kan sunblock. Jak mamate. No di kay mamati at kamakamu kayo. Nga magpay suti bagbagak. Sabon laeng ti us-usarag kan sunblock.
nagdigdigos na kiti agayam. Naggidandaman na nagdigos. Doa pa'y mamasapul nga agidan na nga agdigos ah. Ay, iso gundawayak man ti sumrag dito'y siledado ah. Kita man ti gamit dayjay nga Esther. Imposible nga wan usarin na itirupa na. Ada ka day. Hindi nala siguro kaya't nga ibagang. Dahito ti pagabasit. Lokatak. Amakan mo ada dito iti sikreto nga usarin na itirupa na. Kung nagtupay kat. Ada ko nagtumalt. Anya nga ay, di nakita ka o na gito'y gamit na. Ang amay. Anya ay na gito'y. Tsak maawatan to'y naisurat. Nagatidog lang nga rin. Nagrigat payabaliksan. Nagito'y lakit di usarin na itirupa na. Iso naging pis ka nagpudaw dya rupa na. Ha? Ay sus, nalpas na nagdigos. Rimorda ni Japan nyo. Ay sus, makita nak dito yan. Isara ka na gusto ito'y bag. Ay, agawak ti rumor dito yan. Nanang, anyat kukuin nyo dito sila. Ay, kwa. Ay, kwa. Diyak masapulan tayo walis. Kunakluad na dito'y. Awan dito'y, nanang. Sige nga rin tayo naksapulan ni Jabalcom. Nanang, agpaili kami kin ni Esther. Tasabdan mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan, Well, nanang. Mapantan, friend. Nakasukat ako. One friend. O sige nga rod, nanang. Inkamin. Sige. Agam, apay akanayon anak ka long sleep kasi ka Esther. Apay di ka mapudutan. Sa anak ngamin asanay nga ag-t-shirt kan agsandulaang nana. Nairwa makiti atidog ti manggas na abado. Unangam nagpudot. Ayos lang, nana. Uray ta na yung pisto'y bado. Rimuarig na giti agkayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita man ti karga dyan basit abag na. Bagay, ayun mo. Ay, disturbo mo dahi ta kabagis ko. Anyaman nga tati umay na ibagan na ya. Umay man lamak yung maritis dahi ta. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalaptan! Adaku ko apayaya. Kabagit nila ko ba? Sino dyan na pintas asa nga iliyaw? Kayem nilin dahi jay. Apayaya. Nagpintas mo kan. Nagkinis de rupa la. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis ka bagais. Ibagbaga na lang nga awan. Gamada ka day. Anya? Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo ida tao. Ay nakabagis, bakit kan? At dapat lang ganas mo magpapintas mo. Bakit nga ibagbaga mo? Sadak pa'y asenyor. Ngam bakit kun namakit din kanya. Anya nga rog nga, ikay baga? Ubeng? Mala? Ubeng no, ubeng? Makapapadtrip ka mo, manong. Dadaulam matyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Nasahir man ang tirignam. Naggirabaw arasaw, ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay baga manong. Tanay, adapay aramidag. Nasaya at matanakapanaw di ka bagis ko. Ay, lukatak man kit na gito'y nakabuti. Medyo nabangsit mo na gito. Agam, uray nabangsit. Ito effective. Ay, mangkasayak ka na gito. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alangan din ako man abo nga ay makadlaw na. Iso kasayak latan.
Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gayam mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Oh, imposible ah. Ala na. No kaya tinak di ikasarkon. Di nakakayat day jay. Adan kayan-ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Adan, iso adikan mang namnama itigayim ko, Rudy. Ayan daling kintigayim na kabagay. Rimwarda ka di manay. At digtigos da. Nagdidanda manay. Wag. Apaya. Apay at tunggal umayak. Maira na nga agdigdius ka. Kat pasaray agdidanda ba'y. Apay aya kat agayem da nga raw. Ne. Anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang tiga ba? Pagpapudaw. Makigtot kan tao. Takas to kan Esther ti kapudaw kan kakinis ti rupak. Nakarkaron to nga umubingak manong. O anya, naprusam ka di amin nung di tabukot ko, Len. Win Esther, agbado ka na. Ay na. Ay, makaginawak pa yan nakadigos. Nala, agsukat ka magtan. Tain tamanan aglako. Leg, kita man to'y ropa kan tangad ka. Apay kay akas to'y matan. Ala, apay day ta. Naglabasit mo tananang. Wan garon. Naapiktaran sa payan ti matak. Nasakit. Kinay. Limtag to'y tangad ka. Anyat inkabil di ta aya. Tay ikab-kabil na Esther iti ropa na. Anyang ikabkabil. Katawan mo't ikabkabil na itirupa na. Ada! Kay ngay pagpapudaw na. Dagito'y maday. Ha? Ala! Kat no dagito'y pag-agas na itigudgud na dagita. Anya? Good. Wala nang addagagatel na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya? Apay adi yung bagbaga nga eh. Kat, apay, amuni nga rod ay ang us-usarin nyo dagita. Ay, papanawam nga rudan da dya babae. Makaakar ti gudgod. Ibagam tagawidan. Agnaedan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay, sana mabalay. Makaakar ti gagatal na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuanang. Anya? Apay asumurot ka kinkwana. Apay, asino tinapatpatagkan ka? Dayjay nga agudgod wano siyak nga inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo. Gatpatpatgakmat ni Esther. Apay naka-face mask ka. Kit nagpodot ka bagay. Masurunak iti dayjay nga Esther. Ginudgod matgayam. Inakaranak. Anya? Inruar ko amin nakagawa na dito'y balay. Masapul apumanawan dito'y balay dayjay babae. Day, ano kas ka? Bado na dagitan nakasako, di tayan tiri daw ya? Wan manong. Makaakar iti gagatal dayjay babae. Nanang, Nasayata da kayon. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka Esther. Nga masapul apumanaw ka dito'y balay ta makaakar ka. Ha? apay nga inruaryo tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita amat tinapasamak dito'y rupa kang tangad ko. Nay, No kasta nga rod, itulod kon ijay lugar da, nanang. hello, Lane. Apay, ayan mo ngay. Kunam nga itulod mo lang ni Esther ngabdi ka mat nagawidan. Diyan ko nagawid, nanang. Dituin balay de Esther, tipag nalidan mi. Anya, apay di ka mabutan. Ang mga numakaran kay tigagatul na. Saan, nanang? Ngamin, ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan. Aging inayat kami kin ni Esther, nanang. Iso nga awan ti uray asino ang mamagsina kada kami. Anya? Kung lakto mating ka, nga da sa bali adjar dagiti dua ka bagay.
Abay, di ka dumlaw, iti kinasingid da iti tunggal maysa. Isalod sa, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't amadlaw no asino kadakwada? Ay, Manong, inaklon ni Lin kanyak. Jay ka anak kamtilak yan. Anya? Ay, jak pulos ni namna matikas jay ngay naramit ti anak ko, Manong. Kinilaat na ti ka anakam.